Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mo pagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Himaya sa kabuntagon world. Atong himayaon ang Ginoo sa iyang kaayo o siyang gugma nga magalungtad hantod sa katapusan. Kupti ang saa sa Dios nga ikaw ug ako iyang ubanan sa matag adlaw.
Busa pagahupti ang imong pagtuo tungod kay diha kaniya adunay paglaom. Pakiglambigit sa kinatibuk-an nga katiguman, Be the Sermon, kauban kami diri lang sa Panimaya sa Kabuntagon World! King Darius, the mighty king of the Medes and the Persians, chose many men to help him rule his kingdom. He chose Daniel to be the chief above all rulers and leaders of the land because the king saw an excellent spirit was with Daniel. When Daniel was chosen, the other rulers and leaders of the king were extremely jealous that they devised a plan to get rid of Daniel. They knew that Daniel would pray every day and that nothing could ever stop him from connecting to his God, no matter what. They eventually came up with a trap that they hope would take Daniel out of their sight once and for all. The new law was then spread out throughout the land. As soon as Daniel heard it, he knew it was a trap set for him. He must either give up his daily prayers or be thrown to the lions. But Daniel still chose to pray to God 3 times a day, even at the cost of his life. And yes, the wicked rulers were smiling in the shadows as they see Daniel breaking the new law in plain sight. Anxious to tell the king, they ordered the soldiers to take Daniel to the palace. The king spent the whole day pondering and finding ways to save his friend and trusted servant, Daniel. He had sealed the new law, and it could not be changed. Daniel must be punished. The guards took Daniel to the den filled with hungry lions. Their ferocious roars and massive size made Daniel realize he had a chance of survival.
All the night the king paced back and forth, worrying about Daniel, his friend. King Darius was anxious to see the morning sun arise. With the first rays of the warm sunlight gleaming in the horizon, he ran to the entrance of the lion's den. O King, live forever! My God has sent his angel and has shut the mouth of the lions. They have not hurt me, because I was found innocent in his sight, nor I have ever done any wrong against you, your majesty. Then the king was quick to write a new decree, declaring that every part of his kingdom, people must fear and worship the God of Daniel. Stand up for Jesus, his shoulders of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the trumpet call obey. For to the mighty conflict in this his glorious day, that our men now serve him against unnumbered fools. Let courage rise with danger and strength to strength oppose. Stand up, stand up, stand up. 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 Stand up, stand up for Jesus. The strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory
Wow, good morning and happy Sabbath mga kapaglaom. Nindot kayo atong tema karong Be the sermon. taon. Be the sermon. Be the sermon. Adapt. Atong pasalamatan before no ang mga Guys. cast sa ato ang kuan nga digid lalim ang Yes. ilang buhat. And Ate Charm and Kuya Andrew nga may And- nag-ulo na sila nagpasiugdaan Yeah. niya, And Dudong Clarence. And of course atong Yes. editor. So, ito mga Dodong technicals. Clarence. Salamat Thank you, guys. kayo. Oh, ang ilang gi-portray, Dili-lalim ang di ilang ba? gi-portray. Ang life story ni Ni Daniel. Daniel. Oo. Si Daniel, nahimo siyang he stood up against all odds, no? Yes. Makita nato nga. Atong tema karon be the sermon, Be the adapt. sermon. What does it mean sa kamo mga co-host nako? Unsa nang meaning ng be the Be the sermon? sermon. And Oh, pagpabot kuya. po sa ato ang mga kapaglaom karon ang tibuok kalibutan nagsaulog ang Be the Sermon tungod Yes. kay ang youth Yes. department sa tibuok kalibutan naghimo nining gitawag activity Global Youth Youth Day. Day. So Ah. mo ni nga ato karong tema Be the sermon, Be the yeah. Sermon. Balik Kinala ta sa mahimo sige, balik go. ta sa pangutanan ni Ate Sige. Ding, no. Unsa daw ng be the sermon kung ato siyang i-connect Mahimo sa ta. life ni Yes. Daniel. Si Kinala- Daniel, iyang kinabuhi usa ka sermon, Sermon. diba? Iyang gipakita nga siya lang daan mismo sermon Na siya. siya. Sa ato pong kinabuhi karon makita nga kita mensahe nga to sa uban. Yes. Sa atong mga binuhatan. Kay doon na tayo tagsa-tagsa ka mga binuhatan. Mahimo po tang mensahe nila ngadto kanila dili kay mahimo tang Daotang impluwensya. daotang impluwensya Mm. nila mahimo tana nga Yes. maayo nga ehemplo alang sa Sa uban. atong Oh. lifestyle, sa atong sinurihan, sa atong linimukan, kana lang mismo no dili na we don't need to preach to say mustorya ta di sa pulpito or sa simbahan no. Sa ato alang Kaugalingon. Makita. mahimo na tang sermon Oh, kamundo, or ha? Atong mga action. Yes. Ikaw Tapos Fitz. dili lang sa, di ba, dili lang sa about sa istorya, about mo sa lihok. It's like Yes. walk the The talk. talk. Kung sa Yes. imong gi-istorya, mo imong gi-apply. Kay Apply. mas convincing ang action kaysa istorya na taman. Oh. Di ba? O karon nga adlaw, Oh, actually himo sa- na sa mga batanon. Oo, actually sa communication fits 80% ana ang non-verbal, 20% lang ang Ang verbal. verbal. So importante jud kaayo ang action Oh, ina na diba? siya ka-effective. Ngayon kag- Anak kanindot sa modern Daniel karon. Ato nakita po sa Daniel time. Grabe ka may inampuon. Ayan, Yes. gusto na niya nga i-apply po na niya sa ato karon nga moderno nga kapanahonan. Kay usay nata sa kahimtang nato nga lami kaya atong kinabuhi. Basi malimot ta nga muampo na. Di na ta kay Yes. nagsakay tag lami kayo nga sakyanan. Nagkaon tag lamian nga pagkaon. Natulog ta sa nindot o mansyon nga panimalay. Wala na malimot kay ta pagampo. angay ipangayo. Wa na Diba? ipangayo. Nalimot ta Then, tagpo na. usahay pod. Oh. O kung usahay may mabutang ka sa situation ni Daniel bang imong ka atbang kay ang mga kings. Oh. Usahay kay murag mawala ta, pero still si Daniel he stood up. Lagi. So speaking of modern Daniel, medyo Yes. nga ganina kuya. Mm. Sa panahon ni Daniel, no, siya mo'y ni stand up during sa mga challenges sa kinabuhi. Karon sa atong henerasyon, ano tayo mga higala nga makonsider po nato sila nga modern Daniel. Wow. So kung sa istorya sa ilang kinabuhi, ato kining lang taon nga video.
pasalamatan ang atong mga modern Daniel. But mga kapaglaom, actually, kita tanan we can be the Daniel karon nga generation. Ilabi Yes. na nga atong kalibutan, puno sa mga tentasyon, puno sa mga kalisod. Dapat mo stand out gyud ta sa atong pagtuo, di ba, Fitz? That's true, Ate Yobno. And in our own little way, di ba, we are just ordinary people. We can do things na extraordinary Yes. with God's help. Yes, That's kay ang Ginoo na pa siya diri sa kalibutan, gi-exemplify niya unsa ato ang buhaton diri. Samtang kung alakaw na mo siya or mo kaya sa langit. So kita as his servant or manununod sa iya, no, kita natay responsibilidad nga ato ka ng buhaton ng iyang gibuhat sa una. Yes. Kato atong mga guest ganina, no, ilang gipakita ang ilang mga profession ug unsa ilang contribution dili lang kay sa ilang profession but at the same time sa buhat sa Ginoo. So kita kung bisan asa ta nabutang, kung Yes. unsa ang atong trabaho, ato nang mabuhat. Kung asa ka gibutang sa Ginoo na kay mensahe, you should be the light to others, no? Yes, ako medtech man ko, so pangitaan ako na nga dapat makakuan yes. ko order. Ana. Si Sample Fitz, si si Fitcher. Fitcher. Natay Si influence Ate nga Bing dala nurse. sa mga tao. Yes, O mga kapaglaom exactly, kasi nating alam mo nga nung tulo na lang mi dire. Si Kuya Wing nasay. Basta, abangan nyo. Abangan nila later. Abangan nyo kanong taon daw Ato. asa nagkangon si Kuya Wing. For the meantime, mga Ayan. kapaglaom, ato na pong kamustahan ang atong mga kahigalaan nga wala diri sa Pilipinas apan konektado gyapon sila sa atong kinabuhi, That's true. diba? At dunay gipahigayon mga kapaglaom nga winter camp dito sa Laverne, California, USA. Kani siya gipahigayon ni siya sa atong mga kaigsunan diya sa Lasdak SDA Church. Atong tanawon mga kapaglaom, aniya sila. This is the Winter Camp 2019 of the International Seventh-day Adventist Church of Laverne, Wrightwood, California. #Act Now. This is how praise and worship sounds like. Here is how fellowship and bonding be like. And this is how parents and children play. This is what a family of God is all about. And this is what it is. The charming mountain of Wrightwood serves as a nest for the men and women of the International Seventh-day Adventist Church of Laverne for their weekend winter retreat. Neat cabins and pine-scented cool air welcome the campers with warmth, sending signals of a promising motivation for everyone to act now and become the voice of Jesus to the world. The winter camp commenced with a commitment service where everyone surrendered their everything to God, lifting their every cares to the Creator. A special service of consecration was led by the women's department. The camp aims to strengthen the foundation of faith and feeding the soul with solid truth. A very intimate discussion on the weekly lesson centers on our duty as Christians to deliver the truth to the people around us with extra care. Brother Marco Topete brings the assurance of God's miracles even in the modern days. If we don't share the gospel today, tomorrow may not come. We gotta act now. We have to find every avenue that we can, and not all are called to share the stage of a preacher, but all are called to share the message. A Sabbath full of delight when the youth department led an afternoon of fun in a remarkable Walk with God outdoor program. It was pure joy and bliss to go around nature while reliving the facts from the Bible. Once it's completed, you may proceed to your next station.
the one who is carrying their partner will be blindfolded. Oh. Make sure you give them the right direction and be safe. What? The camp would never be a success without the sumptuous, colorful, and nutritious food served with love and smiles from the families who took an extra effort to make the presentation of every meal extraordinary. The opportunity to see Jesus cannot only be attained from the sermons, but also from the games that we Christians play, either indoor or outdoor. It was indeed a camp that creates an impact not only to the attendees, but also to the leaders who are placing their best foot forward while walking with the highest director of all camps, Jesus Christ. From the International SDA Church of Laverne Church Elders, in the men's department, we call each of us to act now. Ayan, thank you so much at mga kapaglaw, mga kaigsunan diya sa Laverne SDA Church. Dasig Pagka-nindot kayo. kayo silang yung mga winter camp at tibing, Yes, no? ingon ko sa imo ininyo ganyan, nindot kay lang camp kay kung gahiskot man gud camp kung diri ta sa Pilipinas, ang setting mga na to. youth ang lang, involved pero oo. dito Whole mga family. mahamtong, mga kabataan, mga Kababaihan. kababaihan, involved Actually- ang tanan. The same time family retreat, Yes, camp. I was like, I wanna be there. Murag naglamig mo join. Murag nice kasi sila ilang family with. Murag lamig mo kanta nga, I'm so glad I'm a part I'm a of the part. family. Yes, of the... nakita na si Sherwin Canyales. Yes, ang isa sa atong mga partner. And gigutom ko silang pagkaon. Lamig kailang pagkaon. Hopefully soon makalaag mi diha, no? Ate Charm, thank you so much for that. And sa inyo tanan diya kay Andro and the rest of the team who in one way or another do whatever you can for God's glory and Muna para ilang pud kuan, hatag ilang- kadasigon sa yes. atong tanan. Ang ilang kuan tema, hashtag act now. Act now. Simple, di ba? Yeah. Pero striking. Act now. Anyway, natin yung mga dungal o kumustahan niyo ay Fitz. Ay, Right? Sige, tao ni Yop. Sige, problema. Ako'y sa lapit. Kadali lapit. Mga kapaglaw, no, from United States of America, let's go to South Korea. No, ito yung mga kaigsunan diha sa Dasan Hanyul Sarang Church sa South Korea. Ito na yung mga kapaglaw na ito nga members, 7,000 missionaries. O isa ni si Sister Melaine Gay Kabilaw. Kung sa ilang himo dito, let's watch this. Happy morning, everyone. I am Mel Kabilao, and I am welcoming you into our mission field here in Dasan Hanul Sarang Church. Dasan is a newly built city situated in Namyangju of South Korea. We are very fortunate that we are driven by a very passionate and compassionate pastor who taught us to be effective in teaching the kids about God's love, His mercy, and His grace. Last Saturday, we have this official opening ceremony for the Dasan Saturday English School, and this is his mission and our mission. Let's take a real quick look. Hello everyone. I'm the church pastor of Dasan Haneulsarang Church.
My name is Jong Soo-hee. I'm pleased to be a part of this video presentations. Right now, we don't have a church yet, but I'm positive that God help us build a church for the furtherance of His work. Please help us pray for our church fund, and then many people will come to Dasan to know about God and truth source. Thank you so much. See you again. Hello everyone, I am Diadem Ricarte, a student here in South Korea, and every Saturday I volunteer here in Dasan Church to teach children about Jesus and the Bible. Study more than broadcasting and the TV. 아무튼 이게 더 좋은 것 같아. I like. And you have witnessed the different activities that we have had in Saturday English School here at Dasan Hanel Sarang Church. We are earnestly soliciting your prayers for the whole church fund so that our mission will be materialized to be a vessel for truth and an advocate of true Christian service in its surrounding community. And as God's vineyard fielders, we are to lead people to Christ though the heavens fall. Let's hold fast till Jesus comes. And thank you so much for today. Thank you so much, Sister Kabilaw, and sa ato mga kapaglaom diya sa South Korea. We are so happy to see you, mga kapaglaom, and nice kay ilang class. Yes. Diba? Ilang adult class and kindergarten classes. And it's a sa good ilang- news para sa atong mga kahigalaan nga na-locate dito nga area nga aduna na tay iglesia dito. Yeah, nasa balay church planting ba? Nasa Yes. natukod nga simbahan. Unya nindot kayo kay naapot tay mga Filipinos nga nakato nadugan nga volunteer siya nga nag-teach siya sa mga kabataan. So nindot kayo nga nakikitatag another church that has been born. Yes, Praise the Lord for that great news. And we are so glad and na-energize me itong sa inyo hang kadasig po diyang ipakita. Yes, sa Laing Ariyo. Bayan Feeds, Ate Bing. Nahibala na ito nga bago lang ni gawas ang resulta sa passers rather sa licensure examination. I think atong Wednesday lang. Last week or last week ang exam. Nigawas atong Wednesday. And special kay atong episode mga kapaglaom kay atong mahagilap ang isa. Dili lang kay nga passer lang but isa sa mga ni-top sa board exam or sa licensure examination. Yes, physician licensure examination. On the line mga kapaglaom, atong makaistorya si Doktora Jessa Elaine B. Fronda. Hello! Hello po, Doktora! Hello po! Congratulations! Good morning! Good Good morning po sa inyo. First of all, congratulations. Ma'am, Doktora Jessa, right? Jessa. Yes ano po po, yung ma'am, mga yes. preparation niyo po, ma'am, before sa examination? May we know po? Yes po, ma'am. Nag-prepare po so parang 7 months. For the past 7 months, I've prepared for the board exam and I really asked God
to give me His wisdom and knowledge. Every time I open my books, before I open my materials, I really ask God to give me the wisdom, and I'm asking Him na, Lord, please help me to choose the right materials to read. Kasi super dami pa talaga eh. Yes. So ano yung nafe-feel? Yes, yes. Ano yung nafe-feel mo ngayon na nagbunga na yung paghihirap mo, 'di ba? Opo, oo, ganun. Hindi lang nakapass, Yes. but Have it ever crossed your mind na magta-top ka? I prayed for it, ma'am. Wow. Because So ano yung feeling mo ngayon? Oo. Super blessed kasi alam ko na lahat ng mga nangyari hindi yun dahil sa may alam ako or dahil magaling ako, but I know na He is the one who gave it to me because I prayed for it. Yes, kasi nakita namin sa result out from all the takers, no, 7 kayo mga SDA, nakaka-proud kasi Yes, 7 po, ma'am. years. Praise God, really. Yes, and sino po yung unang sinabihan mo na top ka? The first time you learn na nandun ka sa one of the top 10. Sinong sinabihan mo? Andito po ako sa bahay. Tapos, andito yung buong family ko. Tapos, parang yung reaction ko daw, parang natakot sila kasi parang akala nila bagsak ako. Tapos, nung nakita ko na name, promise, yung nakita ko yung name ko, sabi ko sa nanay ko, Nay, top 5 ako. Tapos super talon-talon na kami. Tapos iyak na. Ganun. Wow. Congratulations, Fitz. May question ka? Ma'am, gusto po naming maging top notcher po rin. Ano Pero wala ng chance. Parang tapos na eh. Pero ano po yung maging advice po ninyo sa lahat po ng mga gustong maging top notcher o kaya sa lahat ng mag-take po ng mga exams? Ano po yung magiging advice po sa kanila? First of all, syempre dapat we should recognize that God is the source of all knowledge and wisdom. And we should always remember na we cannot do anything without Him. We should ask for His blessings. We should pray for it. And then God is really faithful and He will give the desires of our heart. Yan po. I guess, ma'am, you too as the one who took the exam, you also did your best. Am I right? Of course, I believe that. She also did her part. Yes po. Also did Yes your po. part. Yes po. And the most important thing is she prayed for it and asked God nga, yes, di ba, I-guide ma'am? po siya, Then oo. God really grant Yes po. your prayers. Congratulations, Doc Jessa. Congratulations, Thank you so much. Thank you po. Meet you Thank you. one God day. bless. Oo, magpapacheck up kami one day. God bless on God your bless din future po. plans. Thank you so bye. much. Maraming salamat. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Wow, makaka-proud yun. Muna tong gingon nga na 7 sila kabuok, di ba? Oo. So, I think, grab mo na siya ang sermon nga gusto po siguro na to, ang gusto I-emphasize, emphasize sa Ginoo sa ato ano. Nga in spite lisod biya po na kay na, like nayatay mga mga university nga usually ilang klase Sabado. Oo. Yes, di ba? And ang physician licensure examination, isa na siya sa pinakalisod ng mga exam, di ba? Dire sa ato But praise the Lord, they made it. Yes. Og karon. Oo, di ba? Natingala mo mga kapaglaom. Yes. Karon ipakita na mo si Kuya Awing kung asa na siya. Mga kapaglaom, no, tungod kay ang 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 hingoog lang. Ang hingoog lang. Nato rin celebrate ba nato ang Global Youth Day, ang panimay sa Kabuntagon World. Buto sa mo participate, meaning worldwide celebrations sa ato mga kabataan-unan. O karon makabar to si Kuya Awing live. Kuya Awing, asa nakakaroon gibutan? Pasok Kuya Awing. Oy. Ayan, Kuya Awing, hello. Oy. Hi, hello, good morning mga kapaglaom. Aniya kita karon diri sa Public Market Gugon, Cagayan de Oro City. Ang mga youth sa Cagayan de Oro Central Church. Wala sila karon kaway siya. Kuya Awing, pwede ni Natag mga pasahon, okay. sa atong mga katawan dito sa Public Market Gugon. Doon kay atong sa ulo karon ang Global Youth Day. Global Youth Day. So, mato mi dito mga kapaglaom. Hi, kids. Bingan. Dali na makay ka nakabot kaya. Mato mi dito dapat kay maghaparty sa mga pasahon sa atong mga katawan. Sige. Let's go. Yes. Ayan. Sige, Kuya. Kanigits Kuya Awing, bisag asa lagi ni maabot siyang Bible bits. Karon to ana po siya dito ron. Sa Google Market. Kuha na siya tagadala na ni siya. Huwag na tatak ni Kuya Awing. Bisag asa, makita ganyan sa dalan. Yes.
O sa mga kakigsunan nato nga nagtanaw karon, mo ni siya ang isa sa mga pamaagi no nga mahimot ang sermon sa mga katawhan. O dili ni siya basta-basta lang hatag-hatag ana. We would like to set an example, di ba, as mga batanon. We can contribute something in the society. Yes, labo na karon nga atong mga millennials karon daghan kay sila mga diversion nila silang attention ba ang divert attention sa mga kalayan diri. Oh yes. So kana siya pagi na nga ma-involve siya sa atong church activities. And kaning Global Youth Day dili lang ni siya lokal or diri sa Cagayan hitabo no. Sa tibuok ni actually daghan tag mga simbahan nga daghan kay sila mga activities later unyang maybe hapon. Later unyang hapon. Ado na po tayo bloodletting activity today, diba? Oo, dito sa inyo mag-church, mag-hospital visitation ang mga bata na naman dito. So atong mga youth karon no, happy kay nga nakita nato nga aktibo gid sila ni participate gid sila. And bisag dili youth, no, welcome kayo para mo join sa atong activity. Oh, ayan no, dasig na kay sila, naghatag na sila sa ubay pod sila dito. Okay. Nasa kumustahon nga recipient. So, nasa si Pinsi ron. Isa sa mga participants. Leader na to sa Cagayan Central Church. So, sa may purpose na nagtatag na participate sa atong Global Day. Ang purpose ng ating Global Day is to gather the youth para maka-reach ating ministry. So, through this ministry, we aim that you can become a servant to others. So karon daghan na batang katagaan karon. Daghan. Ubay na. So tara padayon ta dito sa pagpangatag. Ayan, so padayon lang mo diha mga kuyawing og sa mga kabatanunan. Potlon sa kanamo ko kadjud kuyawing ha kay maminaw sa amig mga alawiton, di ba? Yes. Anyway mga kapaglam, no, ang atong pagpanimbaya sa sayo sa kabuntagon dili jud makumpleto kung ikaw ako dili jud makapaminaw og mga matamis nga huni. Mga paglamo ug karon atong paminawon ang Coral Strains all the way from Surigao diri lang sa harana sa kabuntagon.
you so much sa itong mga kapaglaom sa ilahang gihatag nga awit alang ka natong tanan. O karon Atiop, Yes, sa no? isunod natong pagkabato. Atong hisgutan karon fit sa natibing, no? Nga sama sa climate, get-change, di ba? Ang climate is changing from time to time. Ato pong health, mag-change po na siya, especially if dili sakto ang mga pagkaon nga atong ginakaon. So, atong atangan ng video ni Doc Leila, unsa na po ka nga tip ang iyang ihatag ka nato. Atong tanawan mga kapaglaom, dire lang sa Health Bits. Don't be fooled by the size. These tiny seeds pack a powerful nutritional punch and health benefits. What I mean is chia seeds. Chia seeds are tiny black seeds from the plant Salvia hispanica, which is related to the mint. In fact, chia is the ancient Mayan word for strength. These tiny chia seeds contain large amounts of fiber and omega-3 fatty acids, plenty of high-quality protein, and several essential minerals, B vitamins, and antioxidants. Recent studies confirmed the health benefits of chia. Number 1, it increases blood levels of omega-3, and omega-3 fatty acids are incredibly important for your body and brain, and chia seeds are an excellent source of omega-3 fatty acids. Number 2, it improves blood sugar control. Studies have shown that chia seeds reduce insulin resistance and improve blood sugar control. Number 3, it lowers blood pressure. Chia seeds and chia flour have both been shown to lower blood pressure in individuals with high blood pressure. And number 4, it improves digestive health. Chia seeds are particularly high in insoluble fiber, which have been linked to increased stool bulk and reduced constipation. This is Miss Laila reminding you, God is our strength and power, and He makes our way perfect. Be healthy is a wise choice. Daghang salamat, Doc Leila. Murag papaliton kita ni Doc anig chia seeds. Hami ka ng chia seeds sa China. Bitaw, tinuod ba? Meron lagi ka sa China. Kita o yung chia seeds. Ikaw ba, mag-divert ka sa to ang topic, basta kaya ang chia makatabang na sa to ang panglawas. Yes. Namin na siya apil-apil sa to ang mga against smoothie. Oh, diba? That's true. Yes. Muna na siya mga antioxidants. Di ba mo? Mga tanan tas itong dietary department kung saan halampit ang chia seeds. Anyway! And this time, ato na pong balikan si Kuya Awing. Okay. So, bubalik lang daw si Kuya Awing later. Okay. This time, mga kapaglaom, doon na tayo video nga gi-feature ang atong mga youth ato ng tanawon. Armed with vigor, they rise to represent their generation and act on behalf of the church. For with such an army of workers as our youth, rightly trained, might furnished, how soon the message of a crucified, risen, and soon coming Savior might be carried to the whole world. And I know I can do something. My choices determine my destiny. To be trusted, I gotta show results. I too have a voice. And my church needs me. My being youth is my strength. Works of men and of God continue to go forward as long as there is youth, and the empowered youth facilitates healthy church, strong community, and reliable future leaders. I wanted myself to be developed in a better service for our Jesus Christ, our Lord. Everything God has given is very incredible to be part with, and God's creation to be understand with. So it means a lot, and I thank Him for everything that He did and to be a part of it.
The church had trained me to be more patient and optimistic, to see the beautiful in all the trials, because we know that every time we are tempted and tried, when life seems to put us down, when we look up, we are assured that God will always hear our prayers. For I, too, am wonderfully made. I uphold the present. Thank you so much sa itong mga youth no, who wholeheartedly involved themselves sa bulaton sa Togino. And sa pangutana, sa laing bayan sa pangutana ni mo. Oo, wala na ito nagbabagalin na tubagon sa namin. Gigogel din niyo. Kuan, na siya sa kahoy. Sa Africa. Africa, o dili sa China. Pero naanay mapalit diri sa Philippines. Anyway, karon balikan na to si Kuya Wing or si Awing na nada sa Kogon. Kuya, kumusta naman ka diha? Yung paglakaw-lakaw. Yes, karon mo kayo nagulog nato manager Justin and do not tayo sa mga Julie ang ato natagaan sa mga data ni nga kabutagon Ma'am Julie unsa man ang imong experience karon nga nakadawat ka data gikan sa ato ang youth sa Seventh-day Adventist Church. Wow! So thank you kayo ma'am, thank you kay ma'am. And money ako mga bataon ngay panghatag din kay Apple hatag na. Wow! Nadre yo Bing na mambatanon nato naghatag. Karon tayo pa man sa buntag gamay pa ang tao pero unya taw dagan na nito kamulo paghatag ang ato ang mga batanon karon dire. Ayan. Be the sermon. Nagsaulog kita karon sa tibuok kalibutan. So I'm proud to be youth sa ato ang Seventh-day Adventist Church tungod guys. Yes. Nag-participate sa buhat nga gitangon sa matag-usa kanato ingon nga mga batanon sa ato nga church sa Seventh-day Adventist Church. Amen. Dasi. So, gikan din sa Pugon Public Market back to studio. Salamat Kuya Wing. Og padayon mo sa inyong kadasigon diha. Kita tanan mga youth ta sa atong una-una. Pwede na siya, no? Youth is not the time of life. Yes. It's a state of mind. Oh, fits din lagi ito. Alright. Yeah, ug karon mga kapaglaom no, panahon na sad no nga mosangpita sa Ginoo ato ang 7-7 prayer. Mga kapaglaom, aniya sab kita sa ato ang segment ang Let's Pray Today o kamo among giimbitar makiguban ka namo sa atong hiniusang pag-ampo sa 777 prayer. Kauban ang ato ang guest pastor si Pastor Marwin Baloro. Pastor, salamat kayo sa pakiguban. O gani pastor ang mga prayer request nga atong i-appeal sa ato ang pag-ampo. Una, atong i-appeal si Sister Dina Asombrado nga doon na siya dialysis o dialysis siya hinaot ta makaangkon siya og full recovery. Ug apil na usab sa iyang nga anak nga hinaot ta nga masuccessful ang iyang pag-adto sa abroad. Ato sa apil sa pag-ampo si Kim Prieto nga doon na siya Bell's palsy nga hinaot makatabang ang iyang physical therapy ug ang mga tambal sa iyang full recovery. And sa tanan usab nga mo take sa Medical Technologies Board exam o sa licensure examination for teachers. Pastor, let's pray. Pray ta. Our loving Father, we come to the throne of grace and we humble ourselves, Lord. Salamat kayo nini nga kahigayunan nga imuhang gihatag kanamo nga makasangpit kami nganha sa imuhang hamili kayo nga pangalan. Ginoong Dios, mangayo kami og kapasayloan sa among mga sala sa dili pa kami muhangyo nganha kanimo. Ninigtak na among dadon nga nasa imong harianon nga trono ang hangyo ni Ma'am Dina Sombrano na asya dialysis siya o Dios. Among giampo nga
pinaagis mga doctors, nurses nga magatiman mga tambal, mahimong instrumento nga mubalik ang kahimsog sa nga panglawas. Mingon sab siyang anak nga diin ikaw nasayod siya nga panginahanglanon usab, ikaw panalangin kaniya nga diin maka-abroad siya o Dios. O kang Kim Prito nga iyahang tambal usab nga malampuson kini sa dihang iya kining i-take o niya sa mga mid-take, nga diin naga-take. Salamat o Dios nga ikaw naga-bless kanila, o sa mga uban pa nga mutik sa civil service nga exam, sa late exam. Salamat o Dios nga ikaw maga-provide kanila o kaalam. Kining tanan among isalig ganha kanimo, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaom, kung doon na kamo yung mga prayer request, pwede ka nang ipadala sa itong contact number ang makita sa mga TV screens, o pwede usab sa itong Facebook page ang Panimbe sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
What if everyone waited to see what effect our faith had on us before they decided to accept it? How many people would accept our faith based on their observation they made in our lives? In a society where the face of delinquency and inequality is visible, we tend to halt ourselves to speak up for the truth, for what is right. There are also people who claim Christ as their personal savior, but whose life shows no little difference from those who make no such claim. The Bible reminds us to be at our best in our thoughts, words, and conduct, so we'll be a conduit of His goodness. We are being watched closely to see how will we respond to situations, both good and bad. The choices of our step matching our talks, our behavior matching our beliefs, our character matching our revelation. What will we do? What if the only Bible they're reading is our life? Be involved, be active, be the sermon, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, nung pamunta na how do we become a sermon without necessarily reading the Bible to the people that are around us. Nakaparayo na itong programa mga igsuon, mga kapaglaom, karon with Pastor Marwin Baloro, ang atoang in charge diri sa Viewers Response. And he's a graduate of Theology of Mountain View College. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Yes, last Sabbath, i-celebrate na to yung birthday ba? Oo. Happy birthday, gihapon, Pastor. Thank you kayo. Surprise ko ato. Surprise din siya. Sa paimbaya, Pastor. Magandam-andam na ka, Pastor. Thank you kayo. Diba? So, Hi, Ma'am Angel. si Awing, kinahapamagin siya sa field. Na si Brad Fitz. Atong kauban karon Yes. mga kapaglaom. Okay, sugdan nato ni siya Fitz kay no. Every day, di ba? Ato ang ka-encounter, dili ra magyud nga na sa simbahan. We encounter different kinds of people sa ato. So, Pastor, kani bitong ang tema maguna to karon ba the Global Youth Day of the Seventh-day Adventist Church, so gi-empower na to mga batanon, but that is embedded on the concept of being the sermon. Like you be the sermon. Unsa di pasabot ana, Pastor, that you are a sermon? Ang be the sermon, something kuan siya ka ng more on action rather than more on words, no? Murag sige lang kag istorya, kining be the sermon, ikaw ang mensahe nga nunid na nga may istorya pa ka sila ha. Bila na nakita kung unsa gid ay ang buti pasabot sa Dios. Be the sermon. So dili lang ka theory or kumbaga dili lang ka Bible verses. Lang ko. Di ba, for God so loved the world, may nga dito niya sa imuha kay wala gihapon ka. It's the application. Application siya. Application of the words of God. Ang practice ba? I-practice nimo. Kay because this is man siya, Pastor, no, kanang kumbaga expected sa ato ang kanang nakadawat sa saving grace sa Ginoo. You emulate the life of Christ. So, Pastor, kato nakastorya man ta nga dili lang sa actions, dili sa words, the actions. Karon sa man ta makaingon nga kita nahimong mensahe o nahimot ang sermon. Okay. Anindot kay nga pagkutanan. Mahimo lang ta nga mensahe, Sir Fritz, kanang sa panahon nga mo involved na. In other words, kanang mo participate ta sa mission nga gi-entrust ni Jesus Christ ato. Ayun. For example, kanang naigitawag nato nga tabanganan. Dili lang kay tabangan na to na, istorya na ta. Kundi tuwagay ka dito hingtabang. Something ngayon na ba, may participate ta. Nakita na nila ang mensahe diyan. Muna po na si Pastor, kani siya si mga paglaom, by far, by our unofficial survey, we are the only network nga who really responds to the viewers. Ug mo na si Pastor. Mo na si Pastor. Di siya lalim kay we have so many responses mga kapaglaw matong kay di ba, na mag-request nga palihog bisitahi ko sa akong balay, palihog ang puwi ko, palihog di ba hanapitin yung simbahan kay gusto po kong simbahan mga inaana siya, di ba? Those are little things but that you can say, okay ra na, pasagdahilan na siya, but i-pray ka na mo, di na liya taman. I-pray ka na mo, atuan dyan sa balay. Bisitahan. Bisitahan. So, kay ang keyword ba that you be involved in the ministry. Di ba? So, Pastor, katong kuan ba, unsay possible kay, di ba, ikaw eager na kay ka. Especially, kanigod siya, no? Kanabitang bago ka na bautismuhan. Ganyo. Nga, eager kay ka mo participate. Nya usahay ang challenge kay murag nawala. Kawa unsa di possibilities, Pastor, nga maka-hinder sa ato, makababag sa ato. Duha lang kabutang akong ma-share. Una, kanang di ta mo participate.
Nya ikaduha, kanang sige lang tag istorya, wala po tayo gihimo. Na siya. So ngayon ni Fitz ganina, you walk the talk. Wala siya nga. Di na siya pwede, pastor nga, mura lang ka, kanibitong karon kay the social media world, keyboard warrior na lang ka nga, murag, okay, diri ra ko sa balay, pero sa social media, pwede po na, inana. Pwede raman ka nga maka-involve sa ingon ana nga pamaagi gyapon. Pwede ra gyapon na siya kay something nakikunik man gyapon ka. Ang point diha nga nakakunik ka ngadto sa uban. Kasi galingkod ka diha pero karon ka high-tech naman ta. Pwede gyapon ta makakunik nila diha. Pero kung naatay time nga maka-visit gadto sila ha. Nindot po kay na siya. Very gitong face-to-face. No, face-to-face personal. Interaction. Nakay-action niya makita siya. Pastor, kani kay gitawag ba sa Global Youth Day? Pasabot ba nga youth lang makik-involve? Actually, ang youth niya, frontliners lang sila. Frontliners. Kay ilham ning activity, pero without the support sa mga elders, di po gihapon magsilbi. Naa sila energy, pero wala sila money. Tino-relate kayo, Pastor. So, salamat kay tanan sa mga kapaglaom nato nga nagsuporta sa mga kabatanunan. Diba? Mga ginikanan o mga sponsors. Correct. Diba? Og makunak po siguro nato na siya, Pastor, no? Kay kung dili nimo i-train ang mga batanon, no, dili nimo siya i-expose sa inana, kinsay mo continue sa ato ang ministry. Diba? Mawala na siya, murag maputol ba? Ang point mo diha nga makuha lang potensyal. May use ba? So in other words, kung mo participate ta, it really affects our spiritual growth. Spiritual growth. Gina siya diha. Baka nindot, no? Kay kung dili lang ka maglihok, so unsaon na lang. How do I grow in Christ? Para kang laay mo kayo mag-religious kayo, no? Laay mo pero dili actually laay. Makaparticipate ka, malingaw ka. And it's fulfilling. Dili siya kapoy. Tinuod lahi siya nga spirit. Nya, Pastor, istorya magyunato siya, like, we are expected. Doing this, we are emulating the life of Christ. Unsa di nga characteristics ni Christ ang atong makita sa pag-inani, pagbuhat o inani. Okay, ang paghimo na to sa ingon niya na, ang characteristics ni Jesus Christ nga, unang-una, ni visit siya ngadto sa mga people nga nagkinahanglan gyud kayo og kanang tabanganan ba. By visiting them, unya sunod niya na mi kuan kanila kanang murag mi act ka as kuan ba kining naakay kining matawag nato nga concern ngadto sa ilaha. Unya you will give something usab nga maoy makapa kung sila nga more closer to God. Kay katong si Jesus pa diri ba makita man gyud nato nga he really did not just like stay in one side and then observe. He mingled with the people and he attended to their needs. Kailangan ba, Pastor, siguro, Pastor, kailangan ba gyud, Pastor, that you have certain qualities or characteristics to participate? Or anyone can? Anyone can. Basta willing lang ka. Gamiton kita sa Ginoo. As long as you have the heart that is willing. Kanao na siya. Kay mo nag-ingon nga ang ato diha ang availability, dili ang ability. Ayun. Gachana na. It's your availability. Not your ability. Because, di ba, the Bible says that God chooses ordinary, di ba, people. Di ba, tanawon, bitaw, di mo itong ihang disciples, yung 12 disciples, kinsabi ato sila. Di ba? Sila. Ayan, Pastor, no? Would you like to share your parting message sa itong mga viewers? Alang sa mga tanawan sa Hope Channel, labi na sa Panimbaya, sa Kabuntagon World, salamat kaayo nga kamo nagapadayon gihapon, no? Nga naga-spend sa inyo nga time o kami nagapanghinaot nga kamo naa gihapon diha sa maayo nga panglawas og gusto namo nga mo-appeal pud mo involve pud mo sa ministry nga gi-entrust gayud sa Ginoo sa matag usa kanato kay sa ingon niya nga pamaagi ikaw ug ako mas malipayon pa while nga nagahulat sa atong buhi nga Dios. Amen. Ba nindot kaayo og dili lang yun ni siya pod karon rang adlaw. That you will have this, di ba? 24/7, 365 days. Di ba? In a year. Ayun, nakakasalamat, Pastor, no? Umakauban pa nato si Pastor sa sunod na to ang Dear Panimbaya. Karon mga kapaglaw, we will be right back after their short break.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lahi na po nga problema nga itong Tagano pagtagad, mga kapaglaom diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka babay, 4th year nursing student ko karon diri sa Davao. Naan ako'y anak pero bulag mi samahan sa dugay na nga panahon. Na ako'y suitor nga 2 years na. Nakita na ako nga buutan siya og dawat ko niya. Gusto na pud ko magbag-o. Ako siya gisugod. At first, okay kaayo mi, kuyog simba, sweet siya ako. Sweet siya, iya ko girespeto. Pero one time, iya ko gihalukan. Nakulbaan ko kay feel na ako, dili na gyud mauna siya gesture nga hadlok. Laka ba? Ako siya gisupo dayon, nagsorry siya sa ako. Nasundan pa gyud na ako siya gibulagan, pero nagpromise siya sa ako nga dili na gyud mausab. Ako siya gipasaylo, pero dili na gyud na ako makaya. Na usab pag yun, og worse, nihangyo gyud siya nga naay mahitabo na mo. Dili na ako siya masabtan, feel na ako na disrespect ko. Ako siya gibulagan, sakit sa akong dughan, pero dili na ako kaya ang iyang ginahangyo. Kabalo ko nga nasayop na ko sa una. Dili na ko gusto usabon ang nahitabo. Daghan na nga chances ako gihatag niya, pero this time, mubarog ko sa akong pagtuo nga sayop gyud na. Sakto ba akong gibuhat? Sakit kaayo para sa ako. Unsa man ang akong buhaton? Ayon. Ba, so question, relasyon. Kana bitawng stepping the boundaries, no? Diba? You have set your boundaries o yan, ang isa ka party kay Murag. Katawa diri. Unsa naming? Kutas, gikan si Kugon, kutas. Nabot na. Welcome back. Welcome back, Wing. Oo. Ina, nakagamay ang kagayan di Oro, Wing. Traffic kamay. Nilupad ni siya, nag-helicopter ni siya mga kapaglaom. Di ba? Og naagya punta ka uban full force ang imong mga kabarkada diri sa imuhang panimbaya sa Kabutagon para mohatag og tambag. So Fitz, isip lalaki, unsa imong mahatag ani nga advice sa iya ha? Sakto ba daw to iyang gibuhat? Kay sakit man pagyud kaayo baya. Kay pag na-fall ba siya? Ma'am, lahi magitag prinsipyo no, lahi po tag gidak-an, pero kung ako yung pasultihon, ma'am, at nakahanga ko sa imo tungod kay this time around, you chose to be wiser, di ba? You chose to be to do the right thing. Murag nasinhimo kang sigurista, which is right. Next time, ma'am, yung siya nga pwede na may tabo sa tuwa, ina sa pakasli sa ako. Diba? Kumayon siya nga, grabe, nakatry naman katunguna. Diyan napasabot nga, yan yung apas sa imo is those things lang. Hindi sa willing mo commit sa imo. So, dapat sigurista sa gid ka. Okay na ka na siya, ma'am. Oh, diba? Wow, diba? Coming Si from Fitz. Si Fitz, makita nung tana sa ubang tao. Okay. I like that. Punchline. Nadunggan to siya, nadunggan. Yes. UP. Sige, ako to ba ginani. Mato kag food chain or fast food Fitz, dayon mo order kag burger kay gusto jud ka mo kag burger niya. Maingon day ng server nga, ma'am, 30 minutes para ba willing to wait? Usa ito bag nimo Fitz? Willing to wait. Willing to wait. Because it's worth the wait. Diba? So, nag-set mo kag boundaries, dapat irespekto niya. Ayun. Willing to wait kung gusto jud. Diba? Huwag talaga i-surrender. Dabi, Wing, ni katawa ra baka ganina, Wing. Unsa man ni Wing? Kanang lisod po na sa imong kahimtang. Kung nahigugma po ka sa lalaki, mo siyang istoryahon. Relax lang ka. Diha mo abot rin ng panahon. Diha. Tusan tanaw na itong mga kaugalingon kung angayan bagita. Kay muraglahi naman na imong apas. Unya, ang lalaki po, moingon din, hatra po kayo ka, Brad. Imo sa ang kuha ng pakaslan nimo, tama to yung ni Pitts. Imo sa pakaslan, naamos kami niyon para legal. Unli na din na siya pag legal na mo. Una siya. Unli na yun. Unli na siya. Unli na yun na siya. Kita mahilig bitag unli rice. So, kasli siya para unli na siya. Mo na siya. siyang reward for waiting. Yes. Ayaw pagdali-dali. Then kung higugman nimo siya, ayaw dayon ina nga mora nimong apas. Kaya ang lalaki, ang baba na tamis kay nasama sa dugos.
Nga kung matilawan sa babae, madali jud ka mo na nga. Mahuman na. Mahuman na. Parat na sama sa ginamos. Parat sama sa ginamos nga nalata. Murag Dead Sea. Bitaw. Kung nahigugma kaniya, tagay siya o kasabutan. Ana lang. Simple na siya. Kay kutas kay gikan sa kugon oy. Ginawa sa awing. Muna na pulot ni awing dito bitaw oy. Pakaslan sa gyud lagi. Willing to wait. Bing, sakto ba sa babae? Musalot ko sa iya, no, kay she doesn't want nga things to have to repeat bitaw nga ang hitabo niya before. Ana lang, siguro, yung pangutana kung sakto ba ito yung gibuhat, sakto yun yung gibuhat, Ma'am H. Kay kung ipanindigan dyan na niya nga, kanang lalaki, kung tinuod na higugma sa imo, muhulat man dyan na. Amen. Amen. Niya. Kung dili siya mo respeto, no? Ay, pasagdai. Pasagdai, pangitaglain. Dili man tanang gwapo, artist, botan. Di ba? Mo lang bitaw sa na mga gesture di sila diri pero mo lang nakuha. Di ba pura bitaw sa art kung artista tong istoryahon ba Tony Gonzaga, di ba? And Paul Soriano, di ba? Nagkuan yun sila for 8 years. Di ba? Dabi pastor. Unsa atong mahatag og tambag. Sakto yang gibuhat. Matod pa ni Mrs. White. It's better to break the heart than to break the home. At least ingon ana nga sitwasyon mibarog ka kay unang-una ako pong nabantayan nga ining gikinahanglan sa babae nga irespetuhon gid siya. So learn po na siya sa mga lalaki po nga kinahanglan po di ay nga mo respeto po ta sa usa ka babae. Though adunay nahitabo niya pero dili masingon ni ana nga tungod kay na kuan human na siya sa unas pagkakaroon murag wala na murag okay na siya, no? So ingon na po diyon ana lang yun, no? Kanang stand lang yun ka kung unsa yun ang kining principle yun sa kinabuhi, labi na sa katawhan po sa Dios, no? Amen. So, mo na siya gingon, connect with the sermon. Actually, di ba, sa atong letter sender, we commend you for standing up. Di ba? Kay naman gyud di ba lalim no nga mura bitaw ang uban mawad-an na pud og moral ba kay nakaanak na ko. So ana ba uban na dali na ni siya. Di ba? Nga murag so okay na lang. Sa moderno nga kapanahonan Ma'am Jel gusto dali-dali ba? Nagsabay sa moderno kapanahonan dali-dali. Gani. Isa ka click sa computer di ba mo na yung fast food, fast life, di ba? Instant. So actually tama imong gibuhat. You are setting a very good example sa ato ang mga kabatan-unan. Dili siya nagpasabot kay nasayop ka tong una, upadayon na lang ka og lugmok. Di ba? Because you are standing up. We commend you. And yes, with that, you deserve a better person. Nga mo respeto gyud sa imuha who will value you as who you are. Di ba? And continue to pray. Waabot ra lagi na ang imuhang partner nga sakto gyud para sa imuha. Right? And we hope that we were able to enlighten you. So, karon, mga kapaglaom, mo celebrate ta sa birthday atong tanawon. Ang birthday bulletin. Happy birthday to Sir Sherwin Bandao. Sweet Cabrera. Happy birthday, Sweet. Sir Patricio Ginarque. Yes, Tatay. Happy birthday. Oy, Papa po na Junior. Happy birthday. Birthday, Sir Ariel J. Henon. Ma'am Bing Nazaret, happy birthday! Ma'am Bing! Yes, nabutay ko dugang greetings. Birthday ni Rocky or ni Heshbanak ni Pastor Basco. Happy birthday, Rocky. Dimple, happy birthday! Happy birthday! Okay, sige. Makakanta ko sila. Happy birthday to you! May you have many more birthdays to come. Greetings. Gusto lang ko i-greet ang Mr. and Mrs. Goods and Ging Carciliar Zari Coligado from Maryland, USA. Kana sila constant nila ng support sa tuwa dito sa Panilaya. Yes, thank you ka. And I would like to greet my mom. Mama, happy watching diya sa Quezon City. Thank you so much. And sa tanang tagahingoog og sa tanang taga United Solvay Association. Happy watching. Sa Laverne or Covina SDA Church katanaw sila. Si Pastor. Pastor na kay greeting, Pastor. Ako ang i-greet ang ako ang pamilya gyapon diya sa Lanao del Norte niya akong special someone sa Mountain View College. Ay, di ba? Pastor. Sir Yul Batilier, happy watching also and thank you for your support. Kuya Yuli.
And doon ako pasalamatan si Ma'am Mercy Lopez. Thank you kayo sa imuhang paghatag sa mga basahon, no? Mahatag na to sa Bible Beats. And ang pasalamatan Ma'am Mercia Katulpos and si Dina Asombrado. Thank you kayo Ma'am Dina and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much. And atong mga youth sa Cagayan de Oro Central Church. Thank you sa mga elders nga nagtugot. Carl Mauring and sa tanan nga nagsuporta ganina. At atong station manager Sir Johnster dito ganina sa Kugon. Thank you so much. Yes, and Dudong if you Clarence want... si Dudong Clarence and si Kevin Samurin ko yung ako ganina. Yes, and if you want mga kapaglaom, no, in the celebration of the Global Youth Day, ang Central Church sa Cagayan de Oro will be having a bloodletting this afternoon. Ato taon niya. Naa siya sa likuan ng mga simbahan. Donate blood, save lives. Yes, mga kapaglaom. And gusto pala ito ikit atong mga partners, no? Si Sir Sherwin Caniales, nakita na sa video ganina. Sir J. Salcedo. Yes. Pero unya, ato ta, kuhatag dugo ha? Oh, yes. Yes, siya encourage siya to, pakuha na moving. Okay, mga kapaglaom. Thank you so much nga nakikuyog na pud mo namo karon nga episode. Stand up, stand firm, be the sermon. Ato ang kuno ng grasya himaya nga sa langit kay nato gigasa. Bati ako ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Kung mga tuburano, dagatag doon kadasik sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kaya adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panibaya sa Kabuntagon World! Imeme, unya hapon, kita ta, Imeme. Investiture, Imeme, kita ta. Kid Boy, happy birthday! Happy Sabbath, everyone!